Lapu-Lapu City mopahigayon og mass testing karong Mayo 4. Siluan meron din sa report. Gi-andam na karon ang upat ka mga pampublikong tunghan sa dakbayan nga gilangkuban sa Lapu-Lapu City College, Gunob Elementary School, City Central School ug Babag Elementary School nga mo'y himuong mga isolation facility sa dakbayan. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan nga nanginahanglan og ubay-ubay nga mga isolation facilities ang dakbayan alang sa ipahigayong mass testing karong Mayo 4. Mga cases nga mabutang sa ospital kato nagyong mga severe cases. Kay karon gud nag-ipon-ipon man na ay asymptomatic lang naa sa nabutang sa atong hospital. Naapoy mga mild. Gipasabot ni Najel Banasya nga matag barangay ang pagpahigayon sa mass testing ug priority ang mga dapit nga ubay-ubay ang mga COVID positive case. Apan giklaro ni Banasya nga sa dili pa sila mopahigayon sa mass testing sa usa ka dapit, pasabton una nila ang mga molupyo sa kamahinungdanon sa pagpaubos sa COVID test ug sa mga angayang buhaton. Among gugkuyawan, kung i-massive test nato ga random, ug mga hadlok ang mga tao, manglayas. So, kung manglayas, delikado na hinuon, it will result to chaos. Lakip sa gikinahanglang mapaubos sa COVID test, kadto na kasinati og mga influenza-like illness karong buwan sa Abril. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.